COVID-19 demonyo kagayod kita kako karon wa nay sulod ang kinabuhi namong kabos COVID-19 imong gipaantos nahisama gyud ka sa turista tanang nasod imong gibisita COVID-19 sa imong resulta kami in town di makalakwat sa mga problema ikaw ang nagdala COVID-19 wala nami kwarta kana mo gusto kang mo biktima apan kami dili na kumpiyansa karon kami ang makaluluoy wa nay bugas wala nay malamoy ang hinabang nalay gisaligan kung moabot ila panggikapnan COVID-19 ang mga sugarol TL kamot nila katul-katul COVID-19 dili gyud masayon kung masakpan pahulay sa dayon